ingon siya din sa Roma 5, kanang inyong pagkagahi o kanang inyong pagkagitawag o impenitent. Tungod sa kagahi sa iyang kasing-kasing, wala nimo ing nga nakasala ka. Mabitay hinungdan ng Ginoo nagsilot sa tibuok kalibutan karon. Kay aron mahibaw ta mahinumdum ta unya kung kita nangayo kanang nakasala mata mangayo tag pasaylo sa Ginoo. Ug atong i-repent kay kining panahon na ni. Matud pa niya, jutay na lang kay ilhanan man niya siyang pagbalik. Pero ang Ginoo nagahatag ka nato provision. Naghatag siya nato lutsanan. Kay walay temptasyon diri sa kalibutan nga di nato arang mga lutsanan. Ang Ginoo nagahatag nato og way nga makaiskapon ining gitawag og pestilence. Atong pangayoon karon ug atong pangayoon sa Ginoo nga ang presidente nato diri sa kalibutan tagaan kalinaw, tagaan og panghunahuna na diin siya aton pa niya makahinumdum sa Ginoo. Although siya nakahinumdum sa Ginoo nga diin matud pa niya nga kini buhat ni sa Dios kay sa tinuod lang walay tao nga naghimo ini. Dili hinungdan ng mga tao nagbuhat ini kundi mao kaniya ang judgment sa Ginoo. Ang unang pagsulti niya nining ilhanan mahitungod sa templo nga iya kanang bugkagon sulod sa tulo ka o bungkago na sa mga tao unya iyang pabangunon sulod sa tulo ka adlaw. Tanamo maninungdan sa verse 19 ingon pa niya, Jesus answered and said unto them, destroy this temple and in 3 days I will raise it up. Sa verse 20, then said the Jews, 46 years was thy temple in building, and wilt thou rear it up in 3 days? Matod pa ni Jesus sa 21, but he spake of the temple of his body. Siya nagsulti may tungod sa iyahang lawas. Katong templo nga giingon niya nga may tungod sa lawas ni Kristo, dili ingon nga tinuod nga bungkago niya kay hangtod karon wa pa man nabungkag. Apan ang iyang giingon kanang templo nga ilang giingon nga katong gibuhat ni David o gibuhat ni Solomon nga mautong balay sa Ginoo nga matod pa ni Jesus Christ nisulod siya sa templo, gipangita siya sa inahan ug amahan nga diin tuara day dito sa templo unya niingon si Jesus Christ, anhigyo ko sa balay sa akong amahan. Kaya nga naman, mao manggutuan na isulat templo. Apan pag-abot ni Jesus Christ, diya nang gipahibalo na di katong iyang gisulti nga bungkago niya o mabungkag ni o ipabungkag niya sa mga parasyon, mga eskriba kay iyang bangunon ng sulod sa tulong ka adlaw. Mao kadto iyang body. Mabito na hinungdan nga kita. Matod pa niya din sa 1 Corinthians na di nag-ingon siya din nga kita ang body ni Kristo mao kani ang iyang provision na kaning gitawag og balay sa Ginoo atong building nga iyang gisulti una siya mo balik magipahinumduman niya matod pa niya katong templo himo niyang lawas niya mao na nga din ang provision nato karon provide sa Ginoo nga solusyon niini ato ang ginabuhat niya din nakabatuntag kasalanan na paglapas sa balaod sa Ginoo kaya ang atong sala mao kana ang paglapas sa balaod sa Ginoo. Mabita hinungdan nga din ang Ginoo nahigugma nato siya nagbadlong nato mao kani ang atong provision ang balay sa Ginoo. Kay kaniadto ang arka ug ang ikaduha ang cross ug ang ikatulo karon balay kadi dapat manulod ka balay sa Ginoo, ang templo sa Ginoo mahitungod sa iyang lawas. Kadiin mao kana ang atong giapilan. Manang gingon we are the partakers of His body. Kita niambit sa iyahang mga gitawag og lawas nga mao ni hinungdan nga siya ang head sa atong church. Ingon pa niya diri sa Corinthians 1 Corinthians chapter 6
verse 13 to 20. Meat for the belly, and the belly for meat. Ang pagkaon daw para sa tiyan, ug ang tiyan para sa pagkaon. But God shall destroy both it and them. Apan ang Ginoo mga laglag lang ni ana, kanang tiyan ug ang pagkaon. Now the body is not for fornication, but for the Lord, and the Lord for the body. Manang giingon ha, ang ato daw ang lawas dili na sa pagpanapaw, kanang panapaw dili ning abot about sa babae ha. Kanang napaw kanang muapil ta. Buhaton pud nato dito sa ilahang nga diin kita nga ang atong lawas mukaon lang tungod sa tiyan. Yang tiyan nato para pagkaon lang. Ingon si Apostol Pablo nga kana imong lawas dili na ana, kundili kana imong lawas para na sa Ginoo, ug ang Ginoo para na sa lawas nato. Verse 14. And God hath both raised up the Lord, and will also rise up us by His own power. Ang Ginoo daw kuno iyang gibangon ang Ginoo nga si Kristo, o iyang gi-rise up og ang may tungod sa iyang power. O kanang ang Ginoo naghatag kanato og pagkabanhaw og pagpataas tungod sa iyang power. Namatod pa niya sa verse 15, know ye not that your bodies are the members of Christ? Shall I then take the members of Christ and make them the members of an harlot? Forbid. Matod pa niya, palayo na. Matod pa niya, kabaw ba mo nga inyong lawas? Membro na diha kang Kristo? Unya kana gikuha na niya aron mahimo kang membro ni Kristo. Unya atong himumon nga membro ta sa mga kanang harlot or bigaon ba, kanang bigaon sa tinuod lang kanang nagsanyo langyaw gani harlot ling laagan siya. Matod pa niya, forbid. Matod pa na, God forbid, palayo na, dili na mao nga kanay mong lawas nga diin baliwala lang nimo kinahanglan nga naagyo ka sa balay sa Ginoo. Ngano man gibangon man kaniya para mahimot ang templo mo na inungdan niyo siya, kita ang templo sa Ginoo. Mo nang giingon niya, what now ye not that he which is joined to an harlot is one body? Karon sultihan kamo, matod pa niya, karon nga kamo nakik-apil anang harlot, usara mo sa body. Yan ang harlot ba kanang lagan ganing baliwala lang nila ang pagsimba gani. Laagan wanderer nga diin unta magpabilin ka diya sa Ginoo. Mo nang giingon niya, join to an harlot is one body. For to, matod pa niya, city shall be one flesh. Kay ang duha, nag-ingon siya, mahimong usa kaunod. Mabitan hinungdan, matod pa niya sa verse 17, but he that is joined unto the Lord is one spirit. Kung ikaw moapil niya sa Ginoo, usa na lang mo ka espiritu. Matod pa niya sa verse 18, flee fornication, every sin that a man doeth is without the body. Palayo kamo anang pagpanapaw nga matod pa niya sa matag usa ka sala sa mga tao nga gibuhat nga dili na siya apil sa lawas, without the body, kanang wala siya lawas diha kang Kristo, mao nang mubiya ta ana nila. But he that committed fornication sinned against his own body. Pero kung ikaw makakommit ana nila, mo bitaw nang niingon sa binat equally to the unbelievers. Pero kung ikaw makaapil kaniya, mo nang giingon, nakasala ka, may tungod sa imong lawas, kay ka na imong lawas, bilang Kristohanon, kay niapil ka, nakalagad ka, particles na ka sa body ni Kristo. Matod pa sa verse 19, what know ye not, that your body is the temple of the Holy Ghost? Matod pa niya, kung sa may mong naibawan, na di ba ang imuhang lawas is a temple of the Holy Ghost, which is in you, nga naa kanimo ang Holy Ghost, which he have of God, nga din mao kana ang Ginoo, and ye are not your own, dili na ikaw ang imo. So diya nga nahimo kang Kristohanon, dili na ka ang imo. Ang imong body kay ni partik man ka aron mingong ka templo ka sa Ginoo, dili na ka
imo. Dili na ka magbuot sa imong kaugalingon. Nga naman, sa verse 20, for ye are bought with a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Nga din ka ng imong espiritu, iya na sa Ginoo. Mo nang matod pa niya dinhi, kay gipalit mangguta sa kapresyo. Kunya, himayao nato ang Ginoo sa atong lawas o sa espiritu, kay kana iya na sa Ginoo, kanang lawas nato bilang Kristiyano. Muna ang iyang gipahinumdom kanato, nga din dungkagon to niya templo, niya ilisan niya sulod sa tulo ka adlaw, nga din ang iyang disputan, may tulog siyang lawas. Muna ato ang karong gitawag og provision, comfort sa Ginoo nato, kita niya ay templo sa Ginoo. So ito paagi mahimot ang templo sa Ginoo, nga din kita nakaambit. So kung nakaambit na sa body ni Kristo, dili na ta mao magbuot sa atong kagalingon. Verse 30, 31 to 32, ingat pa niya dinhi. For we are member of His body, of His flesh, and of His bones. Kay kita membro sa iyang lawas, sa iyang unod, o sa iyang bukog. Membro ta diya sa Ginoo. Verse 31, for this cause shall a man leave his father and mother, and then two shall be one flesh. Matod pa niya, mo ni hinungdan nga ang matod pa niya, ang usa ka tawo mubiya na sa iyang amahan ug inahan, unya silang duha mahimong usa ka unod. Matod pa niya dinhi. Sa 32, this is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church. Mao ni ang usa ka dakong misteryo ba. Pero siya nagsulti ni may tungod kang Kristo og church. Kita ang church. Si Kristo ang head of the church. So kining giingon niya kini atong body, giisgutan ni aron mahimo ning templo, may tungod ni sa church. Namatod pa niya dinhi sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17. Know ye not that ye are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you? If any man defile the temple of God, him shall God destroy. For the temple of God is holy, which is temple ye are. Muna kung dunay mo laglag ining templo ani, o kana ang imong lawas templo na sa Ginoo, laglago na nimo, i-defile na nimo, laglagon punta sa Ginoo pag-abot sa panahon. Mo bitaw na nga kita karon, kung mingo ka templo ka sa Ginoo, okay lang kung naa ka sa balay. Matod pa niya, gisgutan niya kining body, nga kita tinuod templo ka sa Ginoo. Pero nag-isgot siya, may tuod kang Kristo sa church. Anong church ba? Yung matod pa niya kang Peter, upon this rock, I will build my church. Matod pa niya, itungkod ko na ko ang akong iglesia. Pinaagi ining bato. Kinsa man ang bato? Si Jesus Christ. Asa man si Jesus Christ? He lay in Zion. Nagpuyo siya diya sa Zion. Wow, bitaw hinungdan kung kita gitukura na og church sa foundation nga mao si Kristo, nga mao ang bato. Naagid ta diya sa simbahan niya. Wow, bitaw hinungdan si Moses giingnan niya mga katawan, ingnan ng mga katawhan. Moses nga buhatan ko nilang balay aron ako makiguban nila. Dili magauban ang Ginoo nato kung wala ta sa balay sa Ginoo. O bitaw nang dili mahitabo ang balay sa Ginoo. Dili munaog ang Ginoo. Uldo niingon siya ang yuta mo ni yang tumbanan every Sunday. Moani siya diri karon magpakita sa tuwa nga mo uban kanato karon kung kita aniya sa balay sa Ginoo. O bitaw hinungdan, tutihan ko kamo, ayaw ninyo isipan nga din kung tipo na ka sa Ginoo, bisan asa na lang kaadto. Siyempre, kung ikaw anak sa Ginoo, kung ikaw partaker of the body, ikaw ang church. O bitaw na nga, ang gisgutan niya abot sa body. Wala na siya naghisgot atong gipuhuan sa mga parasyo, mga eskriba, nga ang lawas, katong templo, mo bitaw na ang ilhanan sa pagbalik ni Kristo, ang iyang giingon yun, tanawan ninyo ang kining templo. Kay kanang templo, iyan ang gihimong spiritual.
nga din balay sa Ginoo. Mo bitaw ni ang ikatulong pagbalik ni Kristo abin mo sa about sa Holy Ghost. Ang iyang gi-comfort ng Holy Ghost. Atong unang panahon ang comfort sa amahan. Gipabuhat si Noah og angka. Ug sa diha nga niabot si Kristo about sa anak. Gipalansang si Kristo sa amahan aron paglukat lang nato. Pero karon ang Ginoo ni bisita nato mahitungod sa iyang comfort nato. Unang niingon siya sa diha nga nilakaw siya dito sa langit. Ibiyaan niya ang mga disipulo. Matod pa niya ayaw mo kahadlok kay ibiling ko kaninyo ang manlalaban. Nga di labanan mo. Ang bot pasabot the comforter which is the Holy Ghost. Nga matod pa niya makabaton lang gyamo kalinaw kay ngano man ang iyang gibilin ri my peace I give unto you that the world cannot give. And that the world cannot understand. Dili sila kasabot sa kalinaw nga ato ang nabatunan. Nga kita magmalinawon ta. Bahala kung siya may tabo ng kalibutan. Total ang Ginoo na ama nato. Mabitan ang mingon ninyo karon. Hining ato ang pagkatimplo sa Ginoo. Atong pangayoon sa Ginoo nga siya mo'y mukir ini nato. Kaya wa matay mahimo. Mabitan na nitag na atong padayon ang atong pagpangalagad sa Ginoo niya. Mag-ampun ta kanunay. Mao na niya ang panahon nga niingon siya tanan mga pulong giingon niya mao na niya ang panahon ha. Tanang giingon pray without ceasing mao na niya ang panahon. Watch and pray. Watch and pray. Mao na niya ang panahon. O bitaw na niingon siya Paul, ingon pa ni Propeta Joel. Call a sacred matod pa niya a sacred fasting or a solemn assembly. Kanang solemn ba? Serious ba? Ang meaning sa solemn, serious. Mag-serious ta diri. Sa tubangan sa Ginoo, sa balay sa Ginoo. Sa diya akong hatagan matag-time mo na ni atong himno ng Ginoo Lord. Mag-usab nami. Tabu. Mo nang gingon kini dako ning misteryo sa Ginoo. Mo bitaw na ang kingdom sa Ginoo is a secret. Kanang giingon niya seek first the kingdom of God and His righteousness. Secret na. Ingon ni Jesus Christ, walay makasabot ana, walay makatulto ana, gawas kung ang Ginoo maghatag kanimo og kahayag nga diin ikaw makatulto. O bitaw nang niingon si David open to me the gate of righteousness. Ang gahanghaan sa pagkamataron. Iabli ka nako. Matod pa niya mo nang gihatagaan si David og pagkamatarong sa tanan niyang gibuhat. Kay mao man ni ang final nato. Mo bitaw nang nitak na karon. Ang Ginoo nagbisita sa ato mga kasalanan. Kanang wickedness nato ba? Dili man ang mga tao makaila sa Ginoo dautan. Kita mo'y giingnan sa Ginoo mga dautan. Ang atong gipambuhat dautan. Aba ba mo unsa nang dautan? Wicked. Mo nang giingon sa Isaiah 59, your wickedness nahimong naputol ang akong kamot aron motabang ninyo. Ato ning basahon diri sa Isaiah 59 verse 1. Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, neither his ear heavy, that it cannot hear. Tanawa ninyo nga iyang kamot, wala niya pamuban, aron dili siya makaluwas nato. Ni ang iyang dalunggan, gipabugat niya, aron dili siya kadungog nato. Verse 2, but your iniquities have separate between you and your God, and your sin have hide his face from you, that he will not hear you. Matod pa niya, ang inyong mga daotan na buhat mo ka na ang nakapalayo o separate between us and God. Kita o ang Ginoo kani ato ang mga iniquities. And your sin have hide his face. O ang inyong sala o atong sala kung ni nakapatago sa naong sa Ginoo aron siya dili makadungog. For your hands are defiled with blood, and your fingers with iniquity, and lips have you spoken lies, your tongue had muttered perverseness. None call it for justice, nor plead it for truth. They trust in vanity, and speak lies.
they conceive mischief and bring forth iniquity. Mao ni ang ato ang mga iniquity. Tabaw mo sa ng iniquity? Great wickedness or injustice. Mao kana ang ato kita mao'y nakasala. Dili sila kay wa man na sila kaibaw. Mao bitan na hiningon si St. Paul sa diya nga siya nakaibaw sa mga pulong sa Ginoo. Nahibaw na hinuon niya iyong sala. So kita mga nakaila sa Ginoo, nagtuon sa Ginoo, kita ang nakasala kaning pestilence, kining pandemic gipadala ni sa ato bilang pahinumdom. Sila wa kay balo ini. Mao bitan na hinungdan kita na kay balo ini, mag-ampot ta sa Ginoo nga kwaon ni para kanato nga tagahan ta nila chance.